Hello, good morning, good morning, good morning, good morning to all my FA friends throughout the world. Back to my studio. So these are my gadgets of my video making, the video card. Walang ko magamit sa akong microphone stand, and I have the laptop. So again, today is December 16, 2021. Atul gyud sa first Novenario Mass sa Misa di Callio, the first day of the Novenario Mass. Sa ato karon makita sa gawas ang kahimtang sa Alicia karon, signal number 1 sa bagyo nga Odette. Ato makita karon dito sa kalangitan nga madag-umon gyud ang atong kalangitan karon. There's no need for sighing. Stay home. So niya karon ako sa akong extension room. Diyan ako nag-cover sa akong video karong adlaw starting this very moment. Medyo luhang ang akong camera kung kaya ako ra kini kubtan. Maglisod ko og di na ko gamitan labi na ang pag-focus dito sa kalangitan nga grabe yun ka madag-umon. Og atong sinati karon ang mga rain showers nga nagtagak-tagak ginagmay. Just hope nga dili ni mo abot nga usay gyud kadako nga typhoon. Still we are in signal number 1. Ganinang mga 5 o'clock in the morning, 4 o'clock, 3 o'clock nag-uwan gyud murag kusog-kusog. Ya karon sa miabot na ang 5 o'clock murag ning hinay-hinay na gikan sa 5 o'clock in the morning. You want to hold, come to me. So bisan pa mag na ning enemy pero nalipay lang gihapon ko kay nakadungog ko sa mga kanta sa choir karon buntaga usab ang wali ni padre bisag di kayo masabot tungod sa kalayo sa simbahan. Muna nga nalipay gihapon ko mura ko akong feeling nga nagihapon ko sa simbahan ni attend sa mong Novenario Mass. Naanan manggun mi sa mong pamilya nga every first day of the Novenario mga tugyud mi o niya kadlawon sa following mga kadlawon mga tuusab kami para mo attend mi sa maong Novenario. Akong gitawagan ang akong asawa ganina kung okay ba ilang sitwasyon karon tungod sila raman dito ang na quarantine. Sa quarantine facility nga nahimutang sa Pasig Poblasyon, Alicia, Bohol. Matod pa sa akong asawa, okay lang sila. Tungod kay basin o tungod sa kakusog sa ulan, basin o masilban ang ilang kwarto o dunay drainage sa ilang salog. O nga nanawag yun ko nila, apan according to her, okay ra gyud kayo lang kahimtang dito. O niya ang building okay lang doon kay bag-o pa na nahuman o niya gani ako nakita nga pinintalan gyud ang maong room. So hinlo gyud kaayo. Ya salamat kayo sa LGU sa maong COVID facility. Nangutana ko niya kung nakadungog ba siya sa Santos nga Misa, nakadungog siya apan murag dili gyud sa masabot tungod sa kusog-kusog nga ulan. Eastern Airlines Flight 901 now arriving in San Juan, Puerto Rico. A white zone is for loading and unloading. Anyway, shout out to my students
sa St. Joseph Academy since 1989 to 1992, and my students from 1992 up to this present sa Alicia National Technical Vocational High School. Puerto Rico. You ain't seen nothing. Salamat lang ko gahapon tungod kay dihay mga food packs ning abot 3 packs of food packs. Ang mga sulod mo ni rice, then duha ka cans nga beef loaf, duha ka cans nga corned beef, duha ka cans nga sardinas, o unom ka sachet nga coffee. Salamat kayo sa Alicia Emergency Response Unit nga gipanguluhan ni Ma'am Flor de Liz Porchega Honyo. Salamat sa contact tracer nga mihatod sa mga food packs gahapon. It's lonely every time I'm near you. Still mao ni ang kahimtang karon diri sa akong dapit diri sa Dragon Village, Sunnybrook, Poblacion, Alicia, Bohol. Mura lang siya nga normal nga ting-ulan. Dili gyud nato makita nga ang mga dahon nag-horos or nagluhag, kundi still kaayo ang mga dahon karon wa gyud bisag magamay nga horos-horos nga hangin. Atong iamo lang sa Ginoo labi na ang mga katawhan dinhi sa lalawigan sa Bohol o mga kasikbit nga mga lalawigan o labi na diri sa lungsod sa Alicia. Atong iamo sa Ginoo nga dili gyud mo abot si Bagyo Odette, kundi mulihis lang, kundi adto lang sa ibabaw siya, mulabay lang sa lungsod sa Alicia. Baby, take me. Atong nasinati kaniadto nga kun dunay mga bagyo sa Eastern Samar diri sa Surigao, mga kasikbit nga mga lalawigan. Kaluoy sa Ginoo, murag alabyan lang yun ang probinsya sa Bohol. Ilabi na ang lungsod sa Alicia o mga kasikbit nga mga lungsod. Ubay, San Miguel, Pilar, Sierra Bulyones, Andihay, Mabini, Andaan, Gindolman. Salamat kayo Lord God sa maong kahingayunan nga gilikay kami sa mga bagyo nga milabay sa dugay na nga mga katuigan. Kami nag-olmi o gamay tungkol kay matupa sa mga sibya, labi na ang mga sibya sa mga kababaan sa uban o mi hanap na sa YouTube, sa FB o sa Messenger nga mulabay gyud sa Central Visayas. Ug kana kami magulaanon ton kay we are in Central Visayas. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. So para sa akong mga FFNs out there throughout the world, again, walay kahadlukan diri sa Alicia tungod kay normal lang nga murag ting-ulan ang atong dapit diri. So wala mo ikabalaka sa pagkakaron. Time check is 7:14 in the morning. So wala pa'y mga sign nga niabot yun si Bagyo Odette. Pauna nga diri sa amo gi-announce sa among mayor na suspended ang mga trabaho karong adlaw
hantod ugma. So pasalamat mi sa among halangdon nga mayor Dong Torres nga iyang i-suspend ang mga offices diri karong adlaw og hantod ugma. Nagpasalamat lang gud ko sa Ginoo bisan pa nga moabot si Bagyo Odette. Dili kay tungod kay moabot si Bagyo Odette kundi pasalamat ko Ginoo tungod kay ang among party karong December 17 tomorrow i-postpone karong January 3. Daghan ka ayong salamat. Okay, pakpak. Kaya bagay di ko maka-attend og Pasko karon niya pandemic pa niya PWD pa jud ko murag mawad-an akong kalipay mo na nga pasalamat ko mga postpone karon January 3. Okay, pasalamat ko tungod kay maka-experience ng pugko o Pasko sa eskwelahan. Diin ako malipayon, labi na during the program time. Doon namin paghihamon nga parlor games. Nga ako makita nga uban magkamang-kamang, maglukso-lukso, magsinggit-singgit sa kalipay. Labi na sa time sa exchanging gift para sa mga manitos o manitas. Nga ako yung makita ang mga dagway sa akong mga kauban ng mga teachers, mahal o dili mahal ang ilang gihatag sa ilang manita or manito, pero kaming tanan malipayon gyud nga mudawat sa mga gifts gikan sa among manito o manita. Dili importante ang paghatag yun sa gift kundi ang importante nga nagkahiusa kami, nagkabanding kami sa among Christmas party ug nangalipay kaming tanan. So it doesn't matter kung mahalon or baratuhon ba ang among gift nga madawat ko. Excuse me. So para dun sa akong music, medley sa swing or swing medley music. Again, dili na ko kalimutan pagpasalamat ang among RHU officer, si Dr. Erwin Francis Maragaytay, sa among Aero Department Head, si Ma'am Prodelis Orshega Punyo. Usab ang DILG amoy nagpatigayon sa contact tracing nga wa lang jud ko kailagkin sa tong nag-contact trace namo. Unya of course ang among halangdon nga mayor Dongti Torres og sa iyang mga SB members pinanguluhan ni Vice Mayor Marnilo Salas Ayuban. Thank you kayo sa support sa among pamilya. Thank you kayo. Pasalamatan ako akong mga errands. Si Mads Indang gumupas sibog ang akong silingan nga grabe. Urot-urot yun ang among relasyon. Isip managsilingan o managhigala. Pasal sa among distrito kagawad sa barangay poblasyon, ang among kagawad, walain kundili, inabotanan kagawad Conrado Tumanda. Alias Aring. Salamat gyapon ko sa akong mga anak nga sila bisan pa man nag quarantine biniri house arrest.
Tungod kay mga buotan supportive kayo ako mga anak, labi na ang ako mga kandiri karon na quarantine si Jai, Jim o si Kim. Usab sa akong estudyante nga buotan kayo sa grade 10 pa siya si Joshua Tabora. Salamat usab sa mga snacks nga niabot diri gikan ni John Quarisma o ni Ken Botcon. Salamat kayo sa inyong pagkaon nga gihatag diri. Usab sa early Christmas gift nga gikan ni Sister Tonet Yanyes. Ilag yung gihatod diri ni Brad Dodo Yanyes ni Along Pablo aton sa gikan ni John Parisma ni Hermes aton og ni Dennis Bodlong. Salamat kayo sa paghatod sa early gift. Salamat po ko ni Along Pablo aton sa iyang ginagmay financial para ni Vicenta. Daghan kayong salamat dong. Okay, at this moment, murag muunang sa akong video. Tungod kay mamahaw sa po, din maligo pa po. Kanya again, sa akong video karon still, ang atong Alicia nakatagamtam og maayong weather. Normal nga ting ulan. Kanya, musulod ko niya kung unsay sulod nga pangitabo nga adadon sa bagyo nga Odette. Okay. So, for my happy friends, again, dagan kayong salamat sa pag-watch, like, and share, o subscribe sa akong YouTube channel. Again, please do not forget the notification bell for more updates of my videos. Thank you for watching.